sa langit, kalipay maangkon mo, ugwa na'y luhang muaga sa mata mo, lunlun bulawan ang pagalaktan mo, igsoon ko, igsoon ko, igsoon ko. I have traveled many moonless nights, cold and weary, with a babe inside, and I wonder what I've done. Holy Father, you have come and chosen me now to carry your son. I am waiting in a silent prayer. I am frightened by the load I bear in a world as cold as stone. Must I walk this path alone? Be with me now. Be with me now. Breath of heaven, hold me together, be forever near me. Breath of heaven, breath of heaven, lighten my darkness, pour over me your holiness, for you are holy. Breath of heaven. Do you wonder as you watch my face if a wiser one should have had my place? But I offer all I am for the mercy of your plan. Help me be strong, help me be, help
Ani ang programa nga magahatag og mga giya og mga talambagan sa kinabuhi ang tulumanon, ang imong panimalay nga imong mabati dinhi sa maong istasyon og karon ania ang inyong tigdumala. Mayong hapon na lang sa tanan nga mga viewers, tanan nga mga listeners. Kumusta mong tanan? Niya nausab inyong alagad sa kanginan si Brother Ruben Carillo, kauban ako dire sa studio. Si Brother Jezreel Tabay ang atong operator. O ang akong partner wala pa karon dire to Apas Tabango. Og pasalamat ta sa Ginoo mga kapaglaom tungod kay sa gihapon kita nakahimo sa pakigtagbo alang sa atong mga viewers ug sa atong mga listeners dinhi sa kahanginan. O hinaot nga mapanalinan ta karong hapuna mga kapaglaom sa mga butang atong tunan, atong padayonon ang atong giton ani atong aging Miyerkules ang mahitungod sa nagkalain-lain nga mga pagmatuto nato sa atong mga kabataan. Apan sa dili pa ta mapadayon atong ibalik ang panahon ngadto sa Pikaslawak para sa ato ang opening song. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. So let Him now come in, my friend. To your door He's always knocking. He brings with Him the gift of love, and His gift is life eternal. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. When God is in the family, everything is there. Heavenly Father, thank you for another day that you have awakened us to life, for the new beginning, for this morning. Grant us, Lord, the wisdom in our decision, courage to rise up from our mistakes, devotion to our duties, and readiness to share and cooperate for the good of our families and community. Spark in us the love for the truth, respect for one another, and the urgency to serve. Preserve us from the false pride and selfish words, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name we pray. Amen. Kayong salamat sa atong mga kababayan din sa Ormoc City Center Church sa ilang opening song o sa itong opening prayer nga gidalit ni Pastor Rodney Remo. Karong hapon na mga kapaglaom akong hangyo nga to ang mga viewers, itong mga listeners
nga inyong ipadala ang inyong mga comments, inyong mga reactions, inyong mga opinions, mga pangutana sa atong hisgutan karong hapuna. Og happy preparation day sa tanan. Og akong gipanghinaot nga naamo tanan sa mayong panglawas og hinaot mga kapaglaom nga samtang ta magapaminaw sa atong tun-an karong hapuna makabaton ta og mayong kondisyon sa to ang mga panghuna-huna og usab kitang tanan mapanalanginan sa mga butang atong tun-an karong hapuna. Og sa dili pa ta mo padayon mga kapaglaom, akong sa ngalan sa ato ang atong tulumanon ang imong panimalay dinhi lang sa 103.3 Friend FM Mormok, akong gitunol ang kinasingkasing nga mga panimbaya alang kaninyong tanan. Atong mga tigpaminaw nga gikan sa nagkalalain nga mga dapit, akong greet kamong tanan mga kapaglaom. Una sa tanan ang atong mga kaubanan dinhi sa estasyon, kaubanan nato ang mga anchors, si Pastor Bong Diasis, ang atong church pastor, si Sir Jisrael Lucero, ang ato ang district pastor gikan sa Ormoc paingon ngadto sa Albuera, o usab si Sir John Carillo, ang ato ang district pastor sa Ormoc paingon sa Merida district. Ug akong gipanibaya pod mga kapaglaom ang atong retiring usa sa atong mga angkor, si Pastor Alfredo Onde, nga karon to as Thailand. O usab sa ato ang mga elders, si Elder Ephraim Buholst, o usab ang atong kauban usab si Brother Abraham Hami Carbonilla nga karon to pas Manila kay nagpahiuli pa sa iyahang panglawas. O usab akong gipadangat ang atong mga panimbaya ngadto sa akong partner, si partner Buning Binaldo nga karon to sa Tabango. Maayong hapon partner, o mura gimingaw na ka sa imong mga viewer dire sa Ormoc City. O usab ang atong mga kaubanan nga mga anchors nga mga batanon, si Brother Jekim Albarico ug si Brother Jerry Romo. Hinaot nga nagpataling hugmo karong hapon mga kapaglaom. O akong ipahibalo sa tanan mga kaigsunan nga nagpadayon ang ato ang ginabiing nga serbisyo dire sa tuog Seventh-day Adventist Center Church tungod sa kamatayon sa atong sa kaigsuon si Dr. Tomas Fernandez, igsuon kini siya ni Pastor Fernandez. Og dunay duha na lang kagabi nga serbisyo nga atong himuon din tungod kay karong Sunday ihatod na ni siya mga kaigsunan ngadto sa iyang temporaryo nga pahulayan. Og sa ngalan sa ato ang tulumanon ang imong panimalay og dinhi lang sa 103.3 Friend FM Ormoc, akong gitunol ang mainiton nga mga pahasubo ngadto sa pamilyang Fernandez mga kapaglaom. Ug akong gipanimbaya pod ang atong tanan nga mga kaigsunan palibot sa ato ang church dinhi sa ato ang opisina o buhatan sa Hope Credit and Savings Cooperative nga niya dinhi sa ato ang duol mga kapaglaom. Mayong hapon ninyong tanan nga gidumala sa atong mga kaigsunan pinanguluhan ni Madam Merari Mlamdag Buholst, ang atong manager, inabaga ni Kay Ramos, ni Layla Ramirez og ni Mera Firil og sa ato ang tulo ka mga collection officers. Og akong gipanimbaya pod ang akong nag-inusarang kapika sa kinabuhi nga karon to as balay. Mayong hapon Mrs. Og sigurado ko nga naakadihan naminaw karong hapuna. Akong padangat pod ang ako ang mga panimbaya mga kapaglaom ngadto sa akong mga kabataan nga tingali karon naminaw sila diha sa Cebu. Silang Efren, si Bimbim og si Jim og si Love. Og usab ang akong mga kabataan usab nga wala dinhi silang Mervin o Obet og si Jay, si Kent mga kapaglaom.
Akong gipadangat po ang akong mga panimbaya ngadto sa akong mga kapamilya, mga kaigsunan diha sa San Jose, sa Sabang, mga Nunez family. Paingon ngadto sa Merida, sa ila ni Ili, ni Klingkling, ni Tipin, ni Sar, Rinyo og Gloria Duarte family, mga kaigsunan. Og paingon ngadto sa Isabel diha sa Anislag, Mahayag, Alipasa ngadto sa Simangan, atong usa ka lungsoran nga kapamilya diha, mga kapagsalaom. Mayong hapon ninyong tanan. Sa di nato mapakyas, mga kapaglaom, atong viewer diha si Hani Nudalo Carillo, mayong haponan. O usab sa atong tanan nga mga listeners sa ilang pinagi sa ilang mga transistor radio dinhi sa Linaw, ang Casio family, mayong hapon. O paingon ngadto sa DSWD, moatras tag kadiot nga re sa Dunghol, o usab motabok tayo respika sa Simangan Church, sakat ang ngadto sa kanang Kambantog, paingon ngadto sa Kabingtan, o balik nga rin mga kaigsunan sa San Jose, paingon ngadto sa Tutabok, o ngadto sa Kadauhan, o sa tanan nga mga churches nga gilangkuban, mga kaigsunan, sa almost or more or less 40 ka mga churches sa tulo ka mga districts. Sa ngalan sa ato ang tulumanon, ang imong panimalay, akong panimbaya kamong tanan, hinaot nga na mo karon sa maayong panglawas. O akong padangat po ng ato ang mga panimbaya, mga kapaglaom diha sa ato ang merkado, sa karnihan, sa labasan, sa buwaran, sa utanunan, tanan dinhi sa ato ang dakbayan sa Ormoc, sa tanan nga mga naminaw karong hapon na mga kapaglaom. Ug usab nga ako mga kasilinganan diha sa Kabagtan, kung mga buotan nga mga silingan diha sa Kabagtan, mga kapaglaom, pinanguluhan sa atong buotan nga konsehal nga nag-cover diha sa ato ang lugar, si Honorable Elsa Mahinay, nga kauban usab sa atong tanan nga mga konsehalis sa barangay, nga pinanguluhan usab ni Kapitan Neresa Perez, ang atong maabtikon og energetic nga kapitan diha sa ato ang barangay Santo Niño. Mayong hapon ninyong tanan, mga kapaglaom. Muga kong pasalamatan usab ang atong tanan nga mga viewers nga niana dinhi sa atong comment section ang uban. Si Christy Calisa na siya dinhi, mga kapaglaom. Napo dinhi si Rebecca Orhe Algiano Rodriguez. Mayong hapon, Badrubin, hain na imong kauban diha tuapa in town sa Tabango. Si Manager Merari Malamdag Bohols, ni mayong hapon sa tanan. Una po din si Mrs. Carillo, og yan siya again, nag-inusara na po ka bitaw. O niya, si Edwin Notarte, mga kapaglaom, na siya din og akong gipanimbaya ang tanan nato nga mga kaigsunan nga naga-subaybay sa atong programa, mga kapaglaom. Hinaot nga itang tanan mapanalanginan karon sa ato ang mensahe. Og sa dili pa ta mo padayon sa unahan, mga kapaglaom, atong ibalik ang panahon ngadto sa atong operator alang sa ato ang special song. From many different places we've come together with a heart of praise in one accord. The differences we come in prayer to sing a song of joy. Want to be one in your family. Sing
taking you right here to bind us home. May we be the instruments of melody, that the world will hear you when you call. Make us one, join our hearts with peace, O God, undivided. Bind us now with cords of love forever in you, undivided. Lord, we come to you with all our weaknesses, but in you we know we can be strong. Fill us with your Holy Spirit, we request. Unite us with your power to sing a song. Make us one, join our hearts with peace, O God, undivided. Bind us now with cords of love forever in you, undivided. Fill us with your power until your kingdom come and your work on earth is done. Make us one, join our hearts with peace, O God, undivided. Bind us now with cords of love forever in you, undivided. Make us one, join our hearts with peace, O God, undivided. Bind us now with cords of love forever in you, Kaya daghang salamat sa nindot nga awit mga kaigsunan sa Dakol. Og kauban na to karong hapon na mga kapaglaom na dinhi si Jurex sa Cabaluna. Nagtanaw na to mga kaigsunan sa Cebu. Og si Inday Sakay na pod siya kauban na to karong hapon na mga kapaglaom. Sa dili pa ta mo padayon atong i-acknowledge ang atong tanan nga mga sponsors nga naghatag kinabuhi sa atong tulumanon, si Mr. and Mrs. Nori Basco, Mr. and Mrs. Randy Cabil, Mr. and Mrs. Limuel Magsipok, Mr. and Mrs. Bibo Tanoria, Mr. and Mrs. Yolito Monsanto, Mr. and Mrs. Loloy Kabisay, ang Hope Credit and Savings Cooperative nga niya mahimutang dinhi sa sakop sa SDA Compound, dinhi sa SDA Church sa Tuog, Ormoc City, alang sa kasayuran sa tanan. Kung doon na mo'y mga panginahanglan financial ay mo ka ikog, ay mo pagpanagana sa pagduol dire sa to ang buhatan kay malipayon sila nga abi-abi kaninyong tanan. O atong pasalamatan pod si Pastor and Mrs. ang atong AWR coordinator sa SSD si Pastor Roselier Zamora o si Mr. and Mrs. Mervin Carillo, Mr. Ken Carillo, Mr. and Mrs. Julius Digia, Mrs. Dayna Aso and family, di Dr. Joanna Aso Marquez,
si Architect Carlin Aso, si Mrs. Lydia Rosales, Mrs. Elisa Duarte, Mrs. Josephine Ariño Gloria, si Mrs. Salvacion Lapot, Mrs. Gloria Monsanto Ip, ang 70 Adventist Center Church din sa Tuog, Ormoc City, o si Mr. and Mrs. G.C. Sano, si Pastor and Mrs. Alfredo Onde, si Mrs. Sara Sano Lombard, o si Mr. and Mrs. Nimrod Credo, Mr. and Mrs. Kenneth Ornopia, ang KNZ Prince Doña Felisa Mejia Tuog, Ormoc City, nga gidumala ni Mr. and Mrs. Jeffrey Gosila. O doon na pa'y daghan mga kapaglaom nga di nako ma-mention ang ilang mga pangalan tungod sa limitado sa ato ang panahon. Panangatong kaubanan nga mga anchors mo ay nagabasa sa ilang mga pangalan. Sa ngalan sa atong tulumanon ang imong panimalay dinhi lang sa 103.3 Friend FM Ormoc, akong gitunol ang mainiton o kinasingkasing nga mga pagpasalamat alang kaninyong tanan. Di man mi makabaos mga kapaglaom financially, pero sa mga ang Dios nakahibalo sa inyong mga kasing-kasing o siya na mao'y mobaos kaninyo sumala sa inyong magkinanglan og sa kabubuton sa Dios. Mayong hapon ninyong tanan. Kay mga kapaglaom, ang atong tun-an karong hapon na atong padayonon ang atong gisugdan ni ato ning aging Miyerkules. Ang atong ang topiko nga atong sugdan itong Miyerkules mga kapaglaom, naguluhan og patterns of parenting. Unsa ang sukdanan o atong guideline sa pagkaginikanan. Apan sa dili pa ta mo sugod mga kapaglaom atong dapiton ang balang espiritu pinagi sa pagampo. Akong gihangyon tanan sa pagduko sa atong mga ulo alang sa atong pagampo. Dalaygon og mahigugmaon nga Dios nanintak naa sa kahaponon. Daghan kaayong salamat sa imong pag-uban kanamo. Salamat Ginoo sa lain na pod nga kahigayunan nga imong gitugot sa among mga kinabuhi. Nga niya na usab kami kauban sa among mga viewers, sa among mga listeners. Nagapadayon Ginoo sa paghisgot-hisgot sa mga importanteng butang nga dunay labot alang sa among pagmatuto sa among mga kabataan o sa among malipayon nga puluyanan. Hinaot imong panalanginan Ginoo matag usa ka namo. Ang among mga viewers nga naay mga gipaminaw sa ilang panglawas nga dili maayo, hinaot ni ikaw Ginoo duaw kanila. Si Mrs. Nida Perez, si Brother Dodong Monsanto, si Brother Hami Carbonilla, si Brother Ben Garma, o si Nailo Kring, si Nailia Poblador, si Mrs. Jubilee Ramoran, o daghan pa Ginoo nga dunay gipaminaw sa ilang mga panglawas nga dili maayo. Maluoy ka kanila Ginoo. Hinaot duaw nimo sila sa ilang mga nahimutangan. Hinaot nga imo silang tagaan ug hingpit nga kaayuhan sa ilang gibati sa ilang panglawas nga dili maayo, aron makapadayon sila sa ilang mga buluhaton adlaw-adlaw nga way makababag kanila. Daghan kayong salamat nga ikaw nagatubag sa among mga pagampo. Ang tanan akong gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, mga kapaglaom, tungod kay Friday man karon, aduna lang tay usa ka oras nga tulumanon mga kapaglaom, taman lang ta alas 3 tungod kay preparation day ug daghan patang asikasuhon mga kapaglaom. So ang atong gitun-an mga kapaglaom atong padayonon parenting no. Ang modelo sa pagkakinikanan. Sumala sa ato ang gitun-an mga kapaglaom sa di pa ta mo padayon sa unahan atong i-recap makadiyot ang ato ang gitun-an dinhi mga kapaglaom nga mahitungod sa mga paagi sa pagdumala sa ilang mga kabataan. Dunay pipila dinhi mga kapaglaom nga atong gisgutan ni ato ning aging Miyerkules, pero ato i-recap makadiyot aron atong masabtan ang sunod nga mga bahin. Ang unang style mga kaigsunan sa parenting, mao ang neglectful. Ang neglectful parents mga kapaglaom gihulagway sa daghan kayo nga mga paagi nga ang ginikanan
mura og naa sila mga kabataan murag wapod, no? Dili sila dili sila mupansin, dili kayo sila concern sa ilang mga kabataan. Wala sila pakialam og asa ang ilang mga kabataan padung. So kana ang neglectful parents mga kapaglaom sumala sa atong gitun-an. Low on love and low on limits. Nga ato ang pagtuon mga kaigsunan mahitungod sa mga limitasyon o sa gugma pod sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga kabataan. Og ang sunod natong gitun-an mga kapaglaom kining permissive, no? Usa sa mga paagi mga kaigsunan sa pagdumala sa mga ginikanan ngadto sila mga kabataan, permissive parents. Unsa maning permissive mga kapaglaom? Ang permissive nga mga ginikanan, high on love but low on limits. Sa ato pa mga kapaglaom, ang permissive parents, dili sila, way pakialam sila og asa padung ilang mga kabataan. Og dinhi, gihulagway kining permissive nga mga ginikanan mga kapaglaom sa kinabuhi ni Priest Eli. No? Si Priest Eli mga kapaglaom, usa siya ka saserdote, usa siya ka nagdumala sa templo sa Dios. Apan loyo sa iyahang pangulo, loyo sa iyahang saserdote o pare mga kaigsunan diha sa templo sa Dios. Apan wala siya makatuman sa iyang responsibilidad ngadto sa iyang mga kabataan. So ang kinabuhi mga kaigsunan ni Priest Eli nahimong panig-ingnan sa mga ginikanan nga dunay kinaiya nga permissive nga ug unsay pangayoon sa anak halahatag. Bisag wa na kayo gikinahanglan basta kay dili gusto nga mahiubos ang mga kabataan, hatag. Mangayog kwarta, hatag. Asa mo ngadto? Tugutan. Ug unsay himuon, tugutan. Ngano man tungod kay kini nga klase nga ginikanan mga kapaglaom. Wala sila pakialam sa ilang mga kabataan bisan pa sa espirituhanon nga mga butang. Og ang ikatulo mga kapaglaom nga matod pa din sa ato ang sa permissive nga parents mga kapaglaom nga si Priest Eli mga kapaglaom sa ato nagisgutan kanina, throughout his life Eli pampered his children pulling to establish and enforce standards of conduct, no? Wala siya mga kaigsunan magaimposar o unsay maayo nga mga balao diha sa iyahang mga kabataan. The boys became a law unto themselves, engaging the act of corruption. O gunya ang ikatulo mga kapaglaom, mao kini siyang authoritarian. Ang authoritarian nga mga ginikanan mga kapaglaom, kuan ni siya kana ang opposite ni siya mga kaigsunan sa permissive. Kay ang permissive tugutan imong mga kabataan bisag unsay ang himuon. Pananglitan diha sa simbahan mga kapaglaom. Imo mga kabataan magdagandagan, magsakasaka ngadto sa pulpito, unya tugutan ra nimo na di nimo nakuhaon. Di lang nimo tagdon. Klase na sa usa ka ginikanan nga permissive mga kaigsunan. O gunya kini siyang authoritarian nga pagkaginikanan. Opposite ni siya sa permissive mga kapaglaom. No. Ano man, her love is low but limits are high. So ang ilahang gugma nga to sila mga kabataan mga kaigsunan ubos ngano man tungod kay iniglihok singka onya iniglihok bunal mga kapaglaom ngano man tungod kay murag ang ilahang kinabuhi mga kapaglaom imong mahulagway sa usa ka master ngadto sa ilahang ulipon. Matod pa, such parents utter no expressions of love. Kini siyang authoritarian mga kapaglaom. Nga dili nimo makita ang gugma diha sa ilahang
ilang mga panagway. Kay ngilaha lang ug unsay ilang order mao gyud nay tumanon nimo. Ug unsay ilang gisugot dapat tumanon gyud na siya. Wala sila'y mga balaod mga kaigsuonan nga walay exemption, ang tanan pulos og dili tumanon na ay kapalit nga mga parusa. So their children are sensitive to this absence mga kapaglaom. Muna ang klase sa mga kabataan nga naa nga tao ani nga klase nga mga ginikanan mga kapaglaom. Dili nila welcome ang ilang mga ginikanan diha sa ilahang puloy-anan. Magampo sila nga kano sa baba mulakaw ning si papa, kano sa baba mulakaw ni mama. Kay ilang gibati mga kaigsunan nga murag makabaton sila og kompleto nga kagawasan diha sa puloy-anan kung wala ang ilang mga ginikanan. Dili sila mo feel nga naay gugma sa puloy-anan kung naa ang ilang mga ginikanan mga kapaglaom. Nganuman kay authoritarian ang ilahang paagi sa pagdumala sa ilang mga kabataan. The relationship seems that of a master and servant mo siya ang relasyon mga kaigsunan sa authoritarian parents nga ang mga ginikanan master o ang mga kabataan servant. Sa ato pa kung servant mga kaigsunan dili kabubati nga ang imong anak gikapoy na wa pa mahuman ning ilang trabaho sugo na po ka dire, wa pa mahuman sugo na po ka dito kay imong gitan-aw mga kaigsunan kay kaning servant buti pasabot nga obligado sila mo trabaho tungod kay nagdawat silang sweldo. Ang imong mga kabataan nga imong gitreat ingon nga servant, imong ginahon na nga obligado sila nga mo trabaho tungod kay imo silang mga kabataan. Pero mga kaigsunan nagisutin sa ato ang pagtuon nga authoritarian parents seldom offer their children opportunities for making choices. Mao na siya ang klase sa mga authoritarian nga mga ginikanan mga kapaglaom. Unya ang ika-upat mga kaigsunan o ang katapusan ika-upat nga paagi sa pagkaginikanan kining gitawag mga kaigsunan o authoritative parents. Ang una neglectful parents, ikaduha permissive, ang ikatulo mga kaigsunan authoritarian o ang ikaupat authoritative nga mga ginikanan. Unsa man ning authoritative mga kapaglaom? The ideal parenting style is the authoritative. Paminaw ta mga kaigsunan. Unsay gingon dinhi nga kining authoritative mga kaigsunan mo ni siya ang paagi sa pagkaginikanan nga murag ideal o maayong kopyahon. Unsa man ning authoritative? The ideal parenting style is the authoritative. These parents are high on love and high on limits. Sa ato pa kini nga klase nga ginikanan mga kapaglaom, high on love. Ilang gipakita sa ilang mga kabataan nga ilang gimahal ang ilang mga kabataan. Ilang gipakita sa ngadto sa ilang mga kabataan nga concern sila sa ilang mga kabataan, sa mga benefits sa ilang mga kabataan. Ugon niya, kini nga klase nga mga ginikanan mga kapaglaom, makahibalo sila mo appreciate sa bisan unsa nga mga kalampusan nga nahimo sa ilang mga ginikanan. Kini nga klase nga mga ginikanan makahibalo mo motivate mga kaigsunan sa ilang mga kabataan aron nga mahimong mo tubo ang ilahang kaalam, mo tubo ang ilahang kahibalo mga kaigsunan. Dili lamang diha sa ilahang sosyal nga bahin, kundi sa tanan nga mga aspeto sa kinabuhi. Kining klase nga mga ginikanan nga authoritative mga paglaom concern sa nagkanilain nga aspeto sa kinabuhi sa ilang mga kabataan. So kini nga klase nga ginikanan mga kapaglaom high on love, no? Mingaon sila og asa dapit ang ilang mga kabataan, dili na makita ang ilang mga kabataan, mingaon sila. O kini silang mga klase nga maginikanan mga kaigsunan, aduna sila'y lig-on kaayo nga relationship ngadto sa ilang mga kabataan. Nga ang ilang mga kabataan
ug asa ang ilang mga ginikanan, ganahan sila nga tuwa kanunay. Kung pwede dili sila mobuwag, dili sila mobuwag. Ngano man tungod kay ilang na feel nga kung asa ang ilang ginikanan mga kapaglaom, murag mo feel sila secure sila. Onya mo feel sila nga murag love gyud sila. Ngano man tungod kay sa sinultihan, sa blinihukan, ilang gipakita nga ilang higugma ang ilang mga kabataan. Apan kini siya nga klase nga ginikanan mga kapaglaom. Bisan tuod ilang gipakita ang grabe nga ang concern ngadto sa ilang mga kabataan. Apan matod pa kini nga klase nga ginikanan is high on limits. Dili gihapon nakulangan sa ilang mga pahimangno mga kapaglaom. Matag karon og unya panahon sa pagpangaon, panahon sa morning worship, sa evening worship, sa mga panahon nga na mauli ang maginikanan gikan sa trabahoan, dili sila moundang sa pagsulti ngadto sa ilang mga kabataan sa mga maayo nga buhaton ug sa dili angayan nga buhaton. Ngano man tungod kay kini nga klase nga mga ginikanan mga kapaglaom, kamao sila mo disiplina, kamao sila mo hatag og mga reward ngadto sa ilang mga kabataan pinagi sa pagpakita sa ilahang gugma nga walay kapalit. They express physical affection, no, and ensure that their love is felt, no. They take time to talk and listen to their children. Nga kini nga klase nga mga ginikanan mga kapaglaom, kining authoritative parents, willing sila maminaw sa mga opinyon sa ilang linghod nga salabutan nga mga kabataan. Nga kini siya nga mga klase nga ginikanan mga kapaglaom, willing sila mo accept og unsay mga opinyon sa ilang mga kabataan bisan sa kalinghod sa ilang mga salabutan. They take time to talk and listen to their children. Naa sila'y panahon sa pagpakigistorya, sa pagpaminaw sa mga yungo sa ilang mga kabataan, and are sensitive and supportive. Kay ang uban nga klase nga ginikanan mga kaigsunan, labi na katong authoritarian parents, kung ang ilang mga kabataan mga kaigsunan mo sulti sa ila, ito daw nang dayon na nila. Unya dayon pangutan-on ka og diin kagikat. Unya dayon musulti gani maingon nga mga tarungan pa. So kini nga klase nga ginikanan mga kapaglaom sa sinultihan pa sa uban, dili angayan padaghanon. So kining klase nga authoritative parents mo ni siya mga kapaglaom ang mas maayo nga sundon tungod kay kining klase nga pagkaginikanan high on love and high on limits. Sa ato pa, dili sila mga kaigsunan sama sa uban nga ginikanan nga moingon nga makasala kagani bunalan tagyog ka. Karon kay nakasala, onya kay nalimtan man ang gisaad nga bunal, hangtod nga wa gyud mabunali. Pero ang kining authoritative mga kapaglaom, pag-ingon na siyang ayaw gina. Pag-ingon nga dili gina. Pag-ingon nga bunali gina. Ngano man tungod kay high on limit ni sila, no? Sa ato pa mga kaigsunan, kana nga klase nga ginikanan mao na siya ang pinaka-effective nga ginikanan nga mopasunod ngadto silang mga kabataan. They involve their kids in the decision-making process. Ilang iapil ang ilang mga kabataan, pananglitan, na ay mga kabataan, dagko na, unya na naibuot, unya na inyong himuon nga mga magtukod tingali mo og business o kaha doon na inyong paliton nga mura og dako nga kantidad. Mas may tingali nga ang bisag kita tuod nga ginikanan maogyoy mas strong ang ato ang desisyon, pero atong ihatag ang panahon ngadto sa atong mga kabataan sa pagpangayo sa ilang mga opinyon, unsay ilang opinyon, aron pinagi niya na mga kapaglaom mabansay nato sila sa paghimo og mga decision making
nga dili nila basulan sa ulahi. So, they involve their kids in the decision-making process and teach them to make choices even at the risk of making the wrong ones at times. Ha? Sa ato pa mga kapaglaom, kini nga klase nga maginikanan, magahatag sila og kagawasan ngadto sila mga kabataan sa paghimo og ilang kaugalingong desisyon. Ha? Bahala na og failure or successful ang desisyon, basta nga matudloan sila mga kapaglaom sa pag-experience nga makasinati sila nga dunay mga failure sa ilahang mga desisyon o napoy mga success sa ilahang mga desisyon. Kay kung ang tao mga kaigsunan nga naka-experience sa mga nagkalain-lain nga mga kapakyasan sa kinabuhi, moabot sa panahon nga dunay dagko nga mga decision making nga ilang himuon, o niya naay mga kapakyasan, di na kayo sila igsuon sakitan tungod kay naanad sila, na-anticipate na nila na. Bosa, authoritative parents are not only abundant in love, no? They also set limits to behavior. They establish clearly defined rules of conduct, and they explain the reasons for this. So kini siya nga klase nga maginikanan mga kaigsunan, dili lamang kay sila abundansya sa gugma. Sila usab mga kaigsunan nagasets og mga limits diha sa mga behavior sa ilang mga kabataan. O ilang gi-establishar mga kaigsunan. Gi-define nila ang mga rules of conduct. O kanya gi-explain nila mga kaigsunan unsay mga katarungan aron nga ang mga kabataan excuse me, dili sila mga kaigsunan ma-confuse. They are firm but loving. Nugsog po ning ubo mga kapaglaom. They are firm but loving, and when it becomes necessary to administer discipline, ilang himuon. Ha? Pero uban sa gugma mga kapaglaom. Kung gikinahanglan nga mo administer sila mga kaigsunan og disiplina, ilang himuon diha sa gugma. The children of such parents have high sense of self-worth. Nga ang mga kabataan, mga kaigsunan, ini nga klase nga maginikanan, aduna sila'y taas nga pagsalig sa ilang kaugalingon. Ha? Kini nga klase nga mga kabataan. For they know that they are loved and valued. Ngano nga taas ang ilang kumpiyansa sa ilang kaugalingon mga kapaglaom tungod kay sila nakahibalo nga sila gitagaan og dako og bili o gonya kahabalo sila nga gihigugma sila sa ilang maginikanan. Since they have learned to obey without tyrannical domination, no? They develop self-control. They have a sense of security, for they have been given limits with the reasons for such limits, no? Ngano nga aduna sila, nakadevelop sila mga kaigsunan og self-control o security tungod kay nakahibalo sila mga kaigsunan. Ang mga rason ngano nga atong gibutangan sila mga kaigsunan o mga boundary, mga limits ang atong mga kabataan. Ato na i-explain sa ila ngano kana bitawng mga kabataan, mga kaigsunan nga makadungog sa ginikanan nga dagko kayo tingog sa balay, o niya magsika-sika lang, o niya dayon daghan kayo mga reklamo sa kinaiya, o niya dayon ang mga bata mo kopya pod, o niya ikaw ginikanan kahibalo ka nga ang imong bata ni kopya nimo, imo siya istoryahon, o nga imong kuno nga nasa pusahay ginikanan mga kapaglaom
maulaw siya mo angkod nga sayop siya atubangan sa iyang mga kabataan. Pero nga naman maulaw tungod kay naghunahuna siya nga dili siya gusto nga inon sayop siya kay naghunahuna siya nga basta ginikanan sakto tanan o kana nga kinaiya mga kaigsunan kinaiya na sa authoritarian parents. Pero ang atong gisgutan mga kapaglaom ang authoritative kining usa ka ideal parent mga kaigsunan nga dunay kinaiya nga sama ani. And they have been taught and given the opportunities to make choices. Such children tend to be least rebellious. Kini nga klase nga mga kabataan mga kaigsunan dili ka kakita kung do naman sildam lang kaayo nga dunay mga kabataan nga rebelde alang sa mga ginikanan nga authoritative, more self-assured and best equipped to face the issues of life successfully. So kini siya nga klase mga kapaglaom nga pag-train o pagkaginikanan mo'y gikinahanglan sa atong panahon karon. Nganuman kay nga to ang panimalay matud pa sa atong ginabalik-balik din mga kapaglaom mao'y usa ka gamay nga unit sa society. O kung ang atong panimalay masayop, kung ang atong panimalay mapakyas pod ang society o sosyedad nga atong ipuyan. So ingon ana ka importante mga kapaglaom o unsa ang panimalay nga ato ang ginatukod. Ang kapakyasan sa puluyanan, kapakyasan pod sa atong sosyedad. Kapakyasan sa atong sosyedad natural, kapakyasan sa ato ang nasod mga kapaglaom. Busa importante o giunsa nato sa pag dumala ang atong mga kabataan. Akong i-recap mga kapaglaom sa di pa mo sa ato ang program nga ang unang paagi mga kaigsunan sa pagkaginikanan, style sa pagkaginikanan, neglectful parents. Ang neglectful parents mga kaigsunan, wala kay pakialam sa imong mga kabataan. So kung moabot ang panahon mga ginikanan nga mura og wa na kay pakialam sa imong mga kabataan, naa ka sa neglectful nga ginikanan. Ikaduha nga ginikanan mga kapaglaom, permissive parents. Ang permissive mga kapaglaom kadtong mga ginikanan nga gipatuyangan ang iyahang mga kabataan. Bisag unsay himuon sa iyahang mga ginikanan o iyang mga kabataan okay lang. Dili siya mo hatag og rules and regulation sa puluyanan. Nganuman tungod kay ang tanan gitugutan niya. O ang sunod mga kapaglaom kadtong authoritarian parents. Ang authoritarian mga kapaglaom kadtong mga ginikanan nga mura og ang iyahang relationship sa mga kabataan between master and servant. O ang ikaupat mga kapaglaom kadtong authoritative parents nga mao'y pinaka-modelo, pinaka-nindot nga pagkaginikanan ang pagka-authoritative mga kapaglaom. Wa naman tay panahon mga kapaglaom, akong pasalamatan ang tanan sa inyohang pagsubaybay sa atong programa. Akong pasalamatan ang atong tanan nga mga viewers nga niadini sa atong comment section, si Inday Sakay, si Jorix James Cabalona, si Jok diha sa Cebu, may ngapon Jok, og si Rebecca Orhe, Algiano Rodriguez, si Edwin Notarte, si Mrs. Carillo, og si Madam Mirari Mlamdag Boholst, og daghan pa nato nga paglaom nga mga viewers, mga listeners nga nagapaminaw nato. Salamat kayo sa inyohang pagpatalinghog sa atong programa karong hapuna. Kining inyong alagad sa kanginan si Brother Ruben Carillo, kauban ako diri sa studio si Brother Jisrael Tabay moingon nga bisan tuod adunay mga panahon nga naatay mga problema, naatay mga dili pagsinabtanay sa atong mga puluyanan. Pandita magpakawa sa paglaom kay ang Ginoo nag-ingon pinagi kang Malam Solomon sa Ecclesiastes 9 versikulo 4 nga basta naa pa kita ipon sa mga buhi aduna pay paglaom. God bless sa tanan og happy preparation day. Good luck.
Inyo nabati ang tulumanon ang imong panimalay hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.